Imong giya sa pagbutar karon 2022 na paghihapoy Emergency Accessible Polling Place o EAPP karong umaabot nga eleksyon. Oo, adunay 2050 ka EAPPs sa tibuok nasod sa pagtabang sa mga botanteng PWDs, senior citizens o buntis na kaayo nga babay nga mobutar sa voting centers nga multi-level o single story pero tungason. Ipahimutang ang mga EAPP sa tanang rehiyon sa nasod gawas sa Regions 1, 2 o 3. Magpahimutang sad og satellite EAPP sa mga pasilidad nga gitagna sa mga senior o PWD nga botante nga mao ang Hospicio de San Jose sa Manila, Tahanang Walang Hagdanan sa Cainta, Rizal o National Vocational Rehabilitation Center sa Quezon City. Ang mga botante nga nagpuyuan ning tulo ka pasilidad dili na kinahanglang moadto sa ubang dapit para mobutar. Pagbutar nga luwas, Pilipinas!